Yung nga mangutana samtang nagklase pa yung maestra. Yan, sir, kano sa akong mangutana? Exactly. Ay, pangutana, pag humana. Kung ganahan jud ka makat-on, actually, ay kahadlok i-interrupt imong teacher. Ako teacher mo ko. Ganahan ko i-interrupt ko. Kung imong math teacher, for math only lang ni how, I'm not speaking for all the subject teachers. Pero para sa mga math teachers, ganahan ni sa mga magsukit-sukit. Labi na during klase. Dili nang human sa klase niya na mga, sir, yun sa ito nimo. Di na may ganana. Pero during class, samtang nag-discuss pa, naging mo isa, na may sir, Tessa, di apart, ano na mong negative 3? Na positive 3 pa man na. Si, stop na yun. Kung nakagukod pa ka sa discussion, then nakaditag, uy, sa tiro, hunong, ipahunong ang teacher.